Morning pasinti nga ato ang gitambalan sa naging panahon nga nagalisod sa iyang kabutang tungod kay na igo siya sa palupad hangin nga diin didto siya sa maong dapit nga naay wifi-an. Didto siya na igo sa palupad hangin unya pag uli niya sa iyang balay dali-dali na ngayo og tabang tungod kay naglisod siya sa iyang kahimtang sa iyang gibati nga wala niya masabti kung unsa ang hinungdan sa diyang atong gitan-aw gi-check up aron mahibaw-an kung unsa ang hinungdan siyang balatian. Akong nasayran o iyang nasayran ng maong balatian hinimo sa mga dautan o hunahuna nga naay abilidad nga palupad hangin. Muni ang procedure o pamaagi sa iyang pagtambal gamit ang espiritual.